ani akaron ang tingog sa Kabisayan ug Mindanao si Attorney Ruben Canoy sa iyang perspective. Ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya. Apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Mga igala, kumusta? Sa atong sibya kagahapon, akong gibili ng pangutana. Kun muuyon ba kaha ang pamunuan ni Mayor Rodrigo Roa Duterte na tumanon ang piliay sa 2022? Kini nga isyu gipaabot nga mahimong kontrobersyal tungod sa COVID-19 virus nga halos nakaguba sa naandang kahimtang sa mga nasod. Kita din sa Pilipinas murag gihampak sa katalagman nga mas mabangis sa ikaduhang gubat sa kalibutan. Mingon ako nga mas mabangis kay ang atong kontra kagaw nga dili makita o dili mapatay sa bomba o bala. Ang atong panalipod aron dili makatakod o matakdan sa sakit mao lamang ang pagsampong sa atong ilong o baba sa face mask, paghunaw sa atong mga kamot o pagtuman sa social distancing, paglikay sa mga katiguman o pagpalayo sa atong isigkataw sa usa ka metro o tunga sa dupa. Kini nga pahimang no, akong ibalik-balik. Kay wa kita'y mahimo hangtod makaplagan ang bakuna o tambal batok sa virus. Sa Article 7 sa atong Constitution, ang presidente makadeklarar og martial law, balaod militar, kung muulbo ang lawless violence, kasamok nga dili mo ilag balaod, invasion kung ang nasusungon sa kontra, o rebellion kung dunay mo alsa batok sa atong kagamhanan. Nais obang presidente, si Mayor Rodrigo Roa Duterte, na nag-atubang sa upat kagubat, gubat batok sa druga, sa korupsyon, suod sa gobyerno, sa rebellion, sa komunistang NPA, o karon sa kagaw na COVID-19. Pagdagsang sa pandemya na COVID-19, angay na unta siya nga mudeklarar og martial law aron sayon og dali ang iyang paglihok batok sa krisis nga nakauyog sa tibuok kalibutan. Apan naglikay siya tungod sa pasangil nga gusto niyang patasan ang iyang termino og mahimong diktador sama ni Presidente Marcos. Ug mausab ang iyang gikahadlukan kung ipostpone ang eleksyon sa 2022 ug isibog ngadto sa sunod nga piliay sa 2025. Usa ako sa nagtuo nga samtang dili pa masumpo ang coronavirus, kinahanglan salangan nato ang eleksyon. Sublion ko ang totoo kay hinungdan nga akong ipahayag sa perspective kagahapon. Una sa tanan, way siguro nga sa tuig 2022 masumpo ang COVID-19. Gibanabana sa mga saintipiko, sa mga doktor o eksperto sa panglawas, nga bisan pa kung makaplagan ang bakuna o tambal kontra sa coronavirus karon o sa sunod tuig, ang kagaw taod-taod pang mawagtang kay madugay ang pagmugna sa bakuna sa mga nasod nga magkinahangan niini. Kung ipadayon ang piliay sa 2022, dako ang risgo na daghan sa atong kaigsuunan ang masakit o mamatay sa COVID-19. Ikaduhang hinungdan, dako ang magasto sa eleksyon. Mukabat gikan sa 20 ngadto sa 30 bilyones ka pesos. Ang atong ekonomiya nagunob tungod sa coronavirus. Ug ang atong gobyerno karon napugos pag-utang gawas sa nasod sa kwarta nga isustener sa milyon ka milyon sa atong kaigsoonan nga nawad ang trabaho o panginabuhi tungod sa COVID-19. Ang 30 bilyones pesos na gastuhon sa politika dapat igahin sa mga banay nga way ikapalit sa pagkaon, way ikapatungha sa ilang mga anak, way ikabayad sa kuryente, sa tubig, pliti sa bahay, sa tambal o sa ospital. Ikato nga hinungdan nga nung salangon ang eleksyon sa 2022. Nining panahon sa tumang kalisod, kwarta, dili konsyensya ang mupadaog sa kandidato. Ug kadaghanan sa mapili ang atong mga politiko nga mangurakot ano mabawi nila ang ilang gasto sa eleksyon. Kung kaniadto ang mudagan o magpasubli
pagka-congressman, gobernador o mayor sa syudad. Kasagaran mo gasto og kalim-an ngadto sa usa ka gatos ka libo ka milyon ka peso sa kampanya, karon mo gastos lag doble niini. Gawa sa mga kandidatong daan ang nakatigom o kwarta sa husto nga paagi, asa man sila manguha sa ilang ipalit o buto. Gikan usab sa mga gambay, sa mga tunghaan, mga relocation site, mga daan o ubang proyekto nga ilang ipatukod samtang anaa sila sa katungdanan. Mokinang giingon sa katiguangan, nakitang mga lungsuranon nga nagbayad o buhis, giprito sa kaugalingon natong mantika. Aniya pa, aron kapugnan ng virus, gidili ang pagtigom-tigom sa kadaghanan o gipatuman ang social distancing, pagpalayo sa usag-usa sa distansya ng usa ka metro o tunga sa dupa. Kini nga lagda gipasunod sa mga publikong lugar, sama sa merkado o shopping mall. Sa mga kananan o imnanan, ingon man sa mga simbahan, katunga da sa ilang kapasidad ang pasudlon. Kung pananglitan, doon na sila yung lugar para sa usa ka gatos ka tawo, kalim-anda ang tugutan nga ipasuod. Sa politikanong meeting nga himuon sa plaza o sa gawas, unsaon man pagkontrolar ang panon nga gustong makita personal ang ilang kandidato, maminaw sa mga isyu ug mga bugal-bugal nga ilabay sa kaatbang, ug mutan-aw sa tulumanon nga ipasundayag sa entablado. Sa Pilipinas, ang politika giisip nga negosyo ug kalingawan, ug tinguha sa mga kandidato nga mudugok sa ilang katiguman ang daghang tao aron ingnon nga dumadaog sila. Nan, unsaon man pagpatuman sa social distancing o pagsulob kanila sa face mask. Ang gubat-batok sa COVID-19, nagpakita nga kitang mga Pilipino kuwang sa disiplina. Bisag nasayod kita nga ang balaod o regulasyon para sa atong kaayuhan o kaluwasan, dili kita magpatuo. Samtang ipahamtang ang lockdown o kwarantina, daghan ang nagpaturatoy sa kadalanan nga wa'y mga face mask, nag-inom o nagsugal sa bangkita, nagtaulog sa pista pinaagi sa buwang o prosesyon. Ang eleksyon sa Amerika misangput sa pagtaas sa kaso sa COVID. Dili tungod sa kakuwang sa ilang disiplina kundili sa pagtuo nga wa'y makababag sa ilang katungod pagpili sa ilang mga punuan. Dini sa ato, ang oposisyon batok sa pagpostpone pagsalang sa eleksyon nagkadaiya. Doon ay may sister nga ang pili ay sa ikaduhang Lunes sa buwan sa Mayo matagtuo katuig dili mairog kay gimando sa atong konstitusyon. Apan ang konstitusyon daling mausab kung pananglitan ideklarar ni Mayor Duterte ang National Emergency Government. Samtang ang kamatayon sa tao gumikan sa COVID-19, dili mapospon. Doon ay nangatarungan ng pagpugong sa pili ay supak sa demokrasya. Samtang ang uban mulalis, kinahangan ilisa ng mga punuan nga kurakot o guway mga hinungdan. Apan kadaghanan maingon na ang eleksyon na anda nila nga kalipay sama sa pista kay higayon nga makasapi sila sa mga politiko. Nagpasalig ang kumilik na andam sila pagpadagan sa eleksyon taliwa sa COVID-19. Ilang gilaraw nga sundon ang gibuhat sa Amerika aron dili magtigom ug magtinakdanay ang katawhan, ang mga meeting ug debate sa kampanya himuon kuno pinaagi sa TV o sa radyo. Ang personal nga motambong sa rally limitahan ug tamdon gayod ang social distancing. Ipalayo ang usag-usa sa distansya nga usa ka metro. Ang pili ay himuon sud sa tuo ka adlaw o dili ba sa usa ka semana aron ang mga botante dili maghuot sa presinto. Apan mangutanan usab kita, matuman ba ka kining tanan? Sa Amerika, na maayong pagkahiklad ng ilang piliay, misamot kadaghan ang nasakit o namatay sa COVID. Unsa nakaha dinis ato? Ang katalagman sa coronavirus na kahimog personal nga kausaban o pagbago sa atong kinabuhi o panginabuhi. O ingon man sa ekonomiya, pamatigayon, industriya o politika sa mga nasod. Gawas nga makaluwas sa kalibuan nga kinabuhi, ang pagsalang o pagpostpone sa piliay sa 2022 higayon sa pag-usab o pagbag-o sa atong politika.
kay ang atong politika mao'y numero unong hinungdan sa hiwi og dautan na kagamhanan. Kini si Attorney Ruben Canoy nga manamilit mo sa bumingon, ang lungsod nga nasayod mao'y makahatag kusog sa demokrasya, apan ang lungsod nga mapasagaron mao'y makapukan sa atong kagawasan. Amahan namo, niining panahon nga mahulgaon, naghangyo kami sa imong panabang ug panalipod batok sa coronavirus disease nga nakaangkon sa daghang kinabuhi ug nakapabalaka sa tanan. Ibubuo Dios ang imong grasya sa mga taong nagtuon sa kinaiya ug hinungdan sa virus ug sa sakit, ug nangitag paagi nga masumpo ang pagkuyanap niini sa among nasod ug sa kalibutan. Tultuli ang kamot ug pangisip sa mga ekspertong mananambal nga makatabang sila sa masakiton sa kaarang ug kaluoy. Ugyahi ang mga gobyerno ug pribadong buhatan nga nangitag tambal ug kasulbaran sa pandemic nagbihag sa katawhan. Giampo namo kadtong natakbuyan sa sakit nga mubalik kanila ang maayong panglawas. Itugot ka namo ang grasya, pagsingkamot sa kaayuhan sa tanan, ug pagtabang sa nagkinahanglan ug hinabang. Kini among gipangamuyo sa ngalan ni Hesukristo, ang imong anak nga buhi ug nagmando uban kanimo ug sa Espiritu Santo, hangtod sa kahangturan. Amen. Daghang salamat ug hinaot ng Dios magauban kanatong tanan. God bless the Philippines. Ang panahon nga inyong nabati, kaugalingon ni Attorney Canoy, walay kalabutan ang istasyon ug ang mga tigdumala niini.